pugtutupon nung busuro. Lugo kong usuno So for today's video guys is na ako ipabasa nila guys. Pera sa basura mo ni akong ipabasa nila guys. So ipabasa nako nila and kapihon nako and then ilisan nako og mga letter O. Kuno siyang giilisan guys og poros O. Poros o busuro ukoy muntong butunong umong buyon. So akong ilisan ng uban og letter O guys. So akong ipabasa nila kung unsa ilang dagway pagbasa sa letrang O. So guys, tingnan natin mamaya. Tong! Aligod na ako ipabasa nimo. Anong sirado man eh? Ako ipabasa nimo. Kinahanglan nga ang pagbasa nimo perfect ha. Halunga sa ang sounds. Ge, kusga pagbasa. Ukoy muntong butonong umong buyon. Sa manig Dali mo una sa Pilbero. puro so busuro. Ukoy muntong butonong umong buyon. Ngunot mo usuhon so kusunupon at kulunuson. Sige. Tumong pagtupon nung mungo busuro. Lugo kong usunusugawa. Buna wo sugo. Sugo na. Sugo o tunoy kong punuhologohon. Bubulok otdo. O kong punuhuloy. Isam ni. Ore literang O. Ha? Literang O. Lang, nakoy pabasa nimo. Samla. Taro magbasa ha. Abe. Di ba ko bolong basa? Sige. Okay. Iba taro magbasa nga kuan. No laughing. Laughing? Dito basa ha. Puro subos soro. Ukoy muntong bato nung among puyon. Bol. Oh, tanan. Ha? Puro subos soro. Ukoy muntong buto nung umong buyon. Ngunot musuhon so kusunupon. At kulunuson tumong kung tutupon nung mugo busuro. Lugo kong uso musugaw gawa at Go. go usong gowo otong tunoy kong punuhuhulugohon nububulok ot do nububulok o kong punog huhuloy. Unsa man na sa litrang O. A few moments later. Sige, basa. Sige, sunod-sundanan. Wala pa kong grade 1 na wala pa gagawa. Dali ba? Ayun na lang. Puro subusuro. Ukoy muntong buto nung umong buyon. Ngunot mo usuhon so puso lupon sa bilangin oy at ot kolonoson. Naong ni mo urag ukoy. Gigi. Tumong pugtutupon nung busuro. Lugo kong usunugo-sugo. Wo. Ot tunoy kong siya man eh. Kuan eh. Sige. Korea. Oh. Punuhulugohon. Nobubulok. Ot do. Nobubulok. Ukong punog huloy. Muna ikuan. Kaya ang sa litrang O, basahon sa litrang O. Hala, wala kay kon buhangan ka. Karon kay sige kag pabasa na mo. Ikaw na po'y basa.
Ikaw ang basa. Yati ka, sikag pabasa na mo. Ikaw basa. Basa! Para makaibalo kag usay. Inom di ba? Sige na, basa! Sige, basa! Dili ko! Basa! Sige lang kag pabasa na mo. Ikaw na po'y basa. Hindi, hindi guys. Sige, Hindi. basa! Basa, basa! Sige, basa! Sige lang ka. Sige! Puro sa busuro. Ukoy muntong butonong umong buyon. Ngunot mo usuhon sa kusonopon o kulunuson. Tomong pagtutupon nung mga busuro. Lugo ko suno siguro o tunoy kung puno na huluguhon. Nabubulok at duno bubulok. O kung puno guloy. Kuan di si baba no? Dali, wara kang tausog mo story ha. Yan na ba?